Morning mga kabukid. Puntahan tayo. Puntahan ko yung kaibigan ko. Hindi tayo ng ano. Hindi tayo ng pichay. Dito kaya. Ay, timing nga. Yan, dito na ako mga kabukid. Ay, talatag na po na eh. Ito na mga kabukid oh. Yun. Yung ano niya. Hingi tayo ng ano. Hingi tayo ng sakto na makaibong layon kon. Di na kayo basa. Muli magigingi ano eh. Pero kaning platanan. Ito mo sobra oh, kutong may baga sobra. Ito. Paglas ko. Tatag na eh. Ito mga kabukid oh. Yung sang dito na ni sa. Ako ganing kenalan ti babaw. Ako ning dia kenal dia babaw. Nga mag-agianan ari oh. Puya sige lang kog. Sige lang kog. Hambok kay. Tangkang mayo gamot na man kunis. Yan ang mga kabukid oh. Ito oh. Sibuyas oh. Wala nilataan ni Noy. Mayo. Masih nawala na siguro Noy. Puno pa man kayo oh. Ay mo gigtunod og kanal ari di ay. Kana babaw ako nang tuyo ka man kanal dot. Tubig ikan buntod ana gid na magkuwatan ah. Hindi nga. Amo ang giningi wala nang murta ko. Butan ko kanal. Dito ay. Abot anang nay ko no. Kanang ni iba gamay. Dito diyan ako. Subusugan pos kanal. Atong dito kasangit, dito ginako pamunita. Mao bitan ako kana sa duha. Tulo balik ka plak. Oh kani bag-ong tanom. Ano akong gi. Kata di ako na mo kay nga pagkaugma, ako lang kong giganihan diha. Kay asa man ko butang dito na may pitsay. Mong lay ko. Oh sinaw gid ari to ura kap gid oh. Bato na. Itong kini do ka plak, kini tulo ka plak, yun ato sa duha tulo. Ang gigani lamang kay aron ako ikataman itong naanod. Ay tuyo ka na kanal ni mo Noy. Kung ito ka akong gibutang lagi agana padung walok nya. Among among pugod nga. Kini among giningi nga. Wala mo tapos ako gabi ini man. Yan ulan dayon. Mo bitang nok kiro nga kumaulit kay tilisik. Abot ta sistem ng puga. Wala na kabalik dire. Gabi ini ka na din ako ug man topsos. Ang anam di minabutang sa kanal. Pagdum ko din.
Oo na, kaligani ani o. Wala man. Kaligana ani o. Tuwag di wala gid. Dan kita. Di naman kay nabalik-balik naman may mga dahon. Gamon. Ano di. Nakabkab gyari ni o. Nakab ka ba? Sinulay ka na lato. Katong lasang ulan nga nakabaha. Wala pa man ako isumpo ato god. Ay mao. Mao di ay. Sus. Ato. Ari pud dre Horot gid sa. Mugi mo gid. Nga agid dirten. Bawa kayo kay gabkaban sa lamay. Ikuan ra ba ni hatod ra ba ni dito? Wala gid na ogyo. Manok. Di na kabutang ang kanal. Ang mga alamay ani kay magpasa-pasa lang sa kaso lang punta. Sika. Ito yung mga kabukid o. Ito yung buk. Ganto na dai. Oh, kay duty man sila. Nakupit sa kay kuan. Pansit mi dito. Sagol pansit ba noy? Aglo man ni Maril. Ya, tiga aman sa manok ni Tiwili. Ya, ini pa ining gabi iba. Nga ni kagahiya manggingi mo. Magtapang-tapang na kayo. Hugot kayo ba? Banto kayo. Di ba? Ang kanang tumutok na kumukuna. Kay hutok man din ini sa? Oo. Na kapunuan na ato o nani tagpulo na noy. Pagingin ako sa dewe, di ka dito lang ari. Mao nang gibaguna o. Amoy atis. Nay pulo, nay unsi. Pila ka bunuhan na noy? Kinsi-kinsi abunon mo. Abuno na. Kinsi-kinsi og bulan. Kini ako sa pamana ko na ibuno gikas pag gingin ako. Wala na ko na ibuno din kay puno na basig malata na pud unya ka sunod kay abuno. Ako pa nag ibuno na kamali to puno sa adlaw. Katong pagtaligsig na pilo to dinyo. Una pa bitaw puti o. Kuto pag ini yo. Ana pa puti o. Kung na. Oh. Bunuan ganari ulo pa pud ngay. Pero ko na ibuno din pag magingi kay taga mo sa una ko mo ganinong na nagoy nga. Hindi ko magingi. Hindi ko man ako bako na ako na isundo ko buno. Atong kamanwil kun ngalata bukong tunoy. Yay. Nga gisakit kuyog sa itig gulo tunoy. Ari ay ganun din eh. Wala mi itir eh. Ano pulo? Ning pagit sa ulan kaya ay. Ako lagi kanang tanan ko. Mura man itong nasa karot kung malata ang karot. Ang ibabaw sa karot ba? Ano ari mo una ani? Ay mao ay. Mag kilo nga puti. Usap na nako ibong bay. Kani makubumba ka ni katulo. Di ana po ni. Kini dahona, igo gini malaya kayo. Kini tatas na. Igo pong mabuak na pudri. Taghan na po kayo. Nani pito na po. Umok na ka ni. Wala ini ngagon. Iisa ra gid ani mo sa. Isa ka yo din balik na pugulan naman dublik ang trabaho. Madugi-dugi gid sa. Ging anay. Dili mo pakang sa tadi sirya. Mapugtod ni lalom. Abi na wa kay gibilin diri noy. No. Kaya bang gabili na kana og plata og tumubo. Pag panglata. Giganim na ko ni. Kung dito. Kana siya ang plata. Usog tunga. Nang lata gyapon na siya din. Biling ako sa minag morot og plata, bahala na. Biling ko diha. Sige gata sige lata. Ang ubang pampuno ang wala mata. Wala man gid maun sa pud. Hangtod. Nabaga na kasi na noon. Mo to Katong lata nga wala na. Ako tuslukon wa nagoy ko na uga na kasi lalom. katag nimo. Ako pong punaan. Kedua ko magpuno-puno dia. Wala man. Asgan ako. Wala nang gyud di. Giging anak ko gini na ko katag dito. Ga-cycle ay. Nasa man ako nga ako nuna. Sige nga tawa gyud. Muruti mo dito. Kini upay pagkuman ako
naik kabunuhin ako na. Hasta ka na ako. Hmm. Kabunuhin. Kabunuhin pa yung dayon. Ano, baligyan ang puniro. Di na. Kung plano akong katago sa ako sa sigasigaran na ta. Mausa na ni mo noy. Wala na. Mausa na magini. Kay matapa na ni diri kay nalaguna ni daan na paana na kalitaw. Awa na. Kana na pizza nga kung ano. Nga ni mo kuha ni sa gatos gingi ra. Abot dito but. Ano na gunigo katong pagani gina ko nga kutob di anong baril o talas babaw gani nga. Ang kini gani ini wala man ini gud ah. Nga gani. Wala man ni. Wala man ni. Kini ram plata man nakabot tungod sa baril. Kining plata ini anar kutob nang naibato o. Mo nataman ko kay kapadulong puta ko dire. Oh, mo man ni ulay gidi. Mo ni kini uli ang kasanan. Kung gi ta man. Ya. Ano gani nakagani ko. Karon mana na gini sangkap na gini tanan. Sangkap na ni. Nun magingi mo kuha na ni mga tanan dito 300 go. Sobra. Sobra. Kining plata og musungko na dito talibon ang parilas dito nga. Siguro ang gani. Basta absurd polo. Ingani no, ingani kabagaan oy. Ginani ra kada kana. Ngana naman ang ubot gingan. Ginani kada kana dela. Sinus winter ka suga. Di ba kabo? Okay, usara magi makuha nimo. Duha. Kini og gingan mo ni bilin kag duha. Hmm. Sa akong napilahan man kadugan di ko mo nang Mo good. Nindot gid na ana oh. tutong di mo ano. Ako ani ni. Nag-abot ko. Nag-abot mo ni diri oh. Tay lagi sa ko. Baga pa na kana gani ang taguro gani nga. Duha tulo na ulan ako. Ging kapig. Nadakan na gani. Ito mga kabukid oh. Sama. Oh, sibuyas oh. Alam, sugod na po ni. Malangtap na ni dito. Totoo nun po. Mailin kong tanaw ko nga. Sige, kadang pumulay na ko. Sige, nagkungkuhaan sa mga bulan na ngayon. Okay. Sa buta, kanya, ano ko na nito sa? Pumulay na ko. Itong mga laya, ang tumoy nga akong gibilin. Yung anong po, tagas mga laya. Ang laya. Akong siguro na kanina. Dito lang mabili no. Laya oh. Sunod ani, surut na gina. Ay, kaya mahapsay man. Ay nahugawa tanaw lagi. Oo na puro sa laya. Ay mo kuan mo. Nindot siya. Lang tang tanaw. Hapsay kayo. Oh. Maana mo man surut kasawan ko ni. Laya og tumoy pwede man pan ang kiring dili may madao. Oh, gini no. Mahilis mo kasanang kay sige mo ni mag-yukap. Oh, sige, may ukab ni mo. Di na ko na pati anang kutlo. Ano man eh? Ayan mga kabukid oh. Nagsiyon gilamang Ito yung kinuna ng ano. Kinuna na ng yung mga laya-laya niya. Ito na oh. Gili ni. Naman pagkahugawa na. Kani bumban na ko ni kusa kung ano ko ni ugma. Dayon. Mas magbuno karon ng Oktubre. Obliga anog na tesyo. Manam ko ya. Isaka mo kung sibuyas na. Di balik ta saka pero mulagi po nga. Saka karon. Ingani lagi kasagaran karon katong ka. Wala si uto kuanan no. Burak ni Saka man. mag kadit kay god saka karon tubo saka pagkasunod tabo kay daghan po kay daghan gatangan. Mo man ning ang sibo sula ka saka kay inig aksyo saka jutay ang presyo. Daghan gatang kay agitong wala manglata. Kitin pong bagaa ilagay gipawag abot presyo manggingi pong mayo. Agito po ng lata mugani pong maayo ni saka presyo. Mo nang mag-abot gyang gapon tanan mo nang gusto saka. Ito mga kabukid oh. Mukuan lang ni siya. Karon ni og night as ang init ani kay katong Ato na ni siya mo kuan hunat mayo. okay ang katong pre nang karaol nga nangatag siging gabag og tanom. Init ining maayo kay makubul man tong tubo. Katong gaatang nga gaatang sa presyo nga wala gingi kay piti baga adi makabor pang gingi. Kabor yo. Uno ko na ko yan. Karkargan ang gaatang mo ning ulam saka mangod kay Dili na malik na mga sibuyasan dili sa naging no dili sa bago pa nang bago lagi nang mga tukod na po. nurut ang tubag init. Panglata gani. Nan. Tanam na bago ng tanaw namdali ba? Dali og kanang padag ko Pula di siya kaya ba
basta magulang ka mo, action ng gulang, no? Pula man. Kanang bagong tanong puti gila siyang primero kay. Anipis magana sa kubal sa lalom mo ini ibot nimo man mabilin. Ang pula ang panit ng pula. Muslot ba ilalom. Ito mga kabukid. Kurot gini ani ni mo noy. Hinihinay ni mo ni. Ang plano nga kini tao. No ko may sobra pizza gro. Ako ning Kudo na lang ni usa. mo gani Good. nga. Pabuton ko mahurot-hurot gini siya kay aron makaanam kata ko dito kay. Sige puro ibto na ako di pamilibag. Ang dili. Napa mapusok ni kang milibag. Puso yun na na action ng gani, oh. Mga tuna naman ko ni. Ito, dito, magdagham pa kayo. Ulah ito. Ano? Loren tanong ko dia. Ang gadakan mo kuno kay tulo ko kuno kay. Utlop may dia. Asok yung mahulog sa utlo. Asok, inaari rin ambak ko. Tungkag man. Ari rin, oh. Iwatag dala na tubig. Maglantap ang tubig. Sa asa lang agi. Ay! Ini mga puno. Ini kayak dito kay na. Dulog dire. Ini mga sibuyas. Huto man naman kang na kay. Ang alam may huto makanot. Na pakigan mo gini, oh. Na ay pa na pa. Kamu habwa man. Pero aram lamang kay di na makanot bisa lamang. Ay, klaro ha, oh, diri, oh. Diri mo agi, oh. Oh. Dia. Naawas na dia. Kada bulit beto. Oh, naari. Sustig bagdik sa babaw, gyud. Gigi lang babong tibiga. Hmm. Nang kakapoya lagi kumakon niya wala na alamay. Sus kung utang. Kunon wala na alamay. Mamubaw na kisanan. Pahiya ito na kumang. Agi ang bagyo. Numok. Kaantaw na. Tamo tali dah. Tama ka bukid. Yung sibuyas na ano na. Di makay ka nang pag uli nimo nga. Wala na alamay. Gotong pagusok. Kami sa ano. Area namin dito. Ito yung ano niyo. Sibuyas niyo. Nga ni kaduha pa ni abuno no eh. Paggingi ang tagura ginibili no. Siguro gina ko na uban kong natulo katong ulam buwak. Katong pilit sa jud. Ngibit na ang nabili na kong tulo mo nang nadaghan na pud o. Una. Una nga pabuto na kanang naglima na karon. Paagot ng pulis, paabot mo ning duha ra. Iniglima ani kana sa piti diganan na. Okay mo multi. Sige to bingi. Kore ang lima. Kato atus pulo. Mag-abot gisa. Mabawi nang ang kaaring magingi ni maring lima, mabawi na to adito pika. Ang kontra kay lata lagi siya. Alatar ka. Ito ani ito ko na mo. La. Dili na kay ang primero uri to yung hina nga. Pagingin na siya. Ini jud ko ko. Yutar ba kay. Lara ko ning ilaw ng ato nya kana. Urulahi man na. Ang sulod ato upat pa man 5, 4, 5. Basta dito lantap na dito. Baga kayo ano. Sobra ni gatos god. Mutong skuta ka ba nga kung kuha naka-exist pag ibig pulo to nasa sinta. Di anam jud, di anam gid ang kuan. Wala man wala man mahuro. Sao na ko ni wala pa ko katanan ini. Gad na kon dito. Tuong ina no, wina ako. Napay sobra mga sekunda kabangan. Ako natiusan oy. Yang natiusa, sa sinta man on. Dala na ato bigyan na ko na ato. Ang kaplat sobra di agad. So, ang tulor gyud. Sobra. Ako to sa sinta kabangan. Ako na nikuha ulit. Basta mag-amay pulo. Papulo ang gidoy. Duta pulo. Kaya magduol na lang si Ani, oh. Duol na lang kayo. Kini siya. Musa. Kini ari. Muy. Dali asa. Dali alagay nang hindi kay patakahan makuha nimo. Imong ug nga kay usa ka bangan hapit na lang mga tulo na lang ka hasaw. Unom ra kasok. Suko sila yun. Sila ko sampol ko busuka. Kang duha ra kay bili nimo noy. Duha ra gyud binang gani anane ra. Oh, yan na ra. Amo yates. Kanang unom. Kubangan gyud.
Kinaliya daw. Ito mga kabukid oh. Bali lang kayo. Ito yung mga tanong. Tanak. Nga ang mapagod agin eh oh. Napa man kay Asa ang dili pa nako pagkuman pag Bisaya nako dili pa nako tanan. mabakante po ni. Malibon lang ngayo. Oh. Muna kapoy malibon sa lang. Jadi pa man pud masangka do sa giling ana nila dito. Di pa po sangkat. Sobra malibon naman. Oh. Kita niya. May nung kaya ko. Mag ngani oh. Kini o. Kini sing daw na. Ilan lang kabog na akong lakihan. Nga na duha ka abono na na. Arbis na. Usara. Ini beligi ayo. Mo na lang ni masubras laya o. Dito lang kay taga kono. Kini yung dili nang tagdog laya ko nga ini. Beligi ani mo. Kapuya kawan ang laya. Dugay kayo sa tinura gidway. Mo kadugay. Yung makadugay. Ngapante. Halot makasana ng kutlo. Okay, kanang samot makakuyos na maayo. Pero igo na kuyos. May lang kana nalata na kanang kuyos ra. Kaga halotan. Oo. Mo piniiyahan ko an. Yan ning ko an. Mana nga. Akong kakiyon lamang. Ano na kulay-lay kay. Naging anay. Amo ni. Ang galabaw ning maayong dahon. Kini lang tulo kabuk taga konon. Apat dali mangutlo lang ka. Sige. Di sana ana tanan na. Hari atong. Isa ta nagpost ko nang hawan sila. Kagaskas lagi. Kagaskas. Sakto gila nga nang idea amnon ba? Nga nang idea amnon. Ay dili na ning kon gyud kini ano dili ni muhutan kas akay. Hutan mo kas akarin diri gimupino niyo. Niyo ko ne, ana man akarin diri o. Oh, magkagamay siya. Piang man magamay man kayo. Nawa na. Unya, kanang dangtang ng mga usa ka si mana imong kwaon mo ba? Gamay kay ko? Piahok man ni maya. Inig ko na mo banganay kini ini. Dako kay sarang ang uno dagko na dako kay sarang circle niya. Ang sa banganan gamay pa kulang pasukot. Kulang pasugod kay alang ng laksi. Muhawak man. Muhawak man. Sakto to ura. Dapat katulad yung mga ingana na oh. Akarang tagas na ilaya akong kwao. Kanang inana oh. Ang danday nang baligya kini kita kasuna ako ning tangon daan. Kana us kasi mana di pa man mo dire ngaya. Sayo na kapukot lang di kuto ning dire. Ang banganan ara dagko pa kayo. Di pa mo Kumahay ng teknik sa. Ito yung teknik mga kabukid sa paano anay uban nga ano yung dahan ra gyud. sibuyas. Pero sula lagi ni kawan ay. Makaduka. Di kamilingaw kay daghang kayo. Ang kasa-kasa. Wala mapul samo tagagmay kay magagmay ba. Kupumong na ko ini katong ini si mana. Mong na ko ato. Wala pa na ko nitang tangi lamang anang akaron pagkadaghana lagi na. Ulahin na nang laya ako nang siliwan. Nakaragana na po gani ana. Ang mga techniques Sunod ani no, hindi na ni kayo malaya. pagtanim ng ano, sibuyas mga kabukid. Yung mga dapat mga basic para maayos yung ano mo, sibuyas ito. Ang laki. Iban mo sa naman. Malata ko na, malata lagi tinuod ka. Dugaya. Mabutan ka inig bligi ay mo nang imbis liter ka sinulan, kaya magadagan sinulan kay Yan. Kato maning Roger ni no? Rosie. Ito yung mga kabukid, Roger Kakuan ko na similya. ninyo man ninyo. Kita ninyo balo. Yan naon sa ron. Roger. Sige man si biyahe, kuyog di kuan. Bay Willie. Kada tabo, kada kuan man sinoy. Dasing nanuhol siya. Lagit na ba na ya. Talagit uga tos kuan siguro. Ayan o. Yan mga kabukid. Nilis na yung ano. Mga laya-laya. Para pag during harvest, ano na. Di na masyadong mahirapan. So, kinuha niya yung ano. Bang kutuon dati ang tanaw lagi mo ikaw kan. Siya. Ari magpundok ng mga tuod man sa punuan. Magtuol ito no. Magtuol. Ingana maninot na. Ay, hawan kay ba? Hapsay ki siya. Hapsay kay ba? Pulan pa tayong uban tanaw ko. Pulan naman laksi. Kutuon naman.
Ina na ana. Sa ana. Gusto ko ta nang gapundok nang mga tuod. Ah, indo. Magpugol man ang kalagayan. Wa ko ata magsigil lang ka kan. Kadaghan Yung laya na bati na matanaw dito sa Bigbanganay. na kala sa uta. No? Na lang imo tong tango. Ito mga kabukid. Kaya Paano, sila dili ko no uban ni nga. paano, Saksiyon ko no. Ang sibuya ko mo kubol di lugos ko tubo. Ah dili. Tubo niya. Udi buno di tubo. ano, ang ganda tingnan yung ano, puno ano. Yung kinuha na inalis na eh. Kumok mang naksiyon ning inani kung bagong kang a. Kisa laya ang hawak sa naman. Ito yun. Ito yun mga kabukid. Yung pag-alis ng ano, ng dahon sa sibuyas. Talaga magandang tingnan at saka madali lang pag during harvest. Hindi ka na masyadong ano. So, isang abono na lang tuloy, no? Pwede na ma-harvest. Oh. Yung ganyan kalaki na, mga kabukid. Wala na sige hindi. Oh, saka Hindi naman ni malaya basta kung sige bubahan. fertilizer na na. Kini unora sakto naman na ibaligay ang unora gud di man pino na. Yung isa kalagayan na ng abono. So, yung abono niya, oh. So, Kani awan naman gani gani oh. Kini unora og bligay ni mura man natural man na. sakto na niyo, kita kuha, Awan naman na. Kaso pa na ibunoy gani. Kita kuha ba? Ito yung mga kabukid. Talagang ano, makuting ano din. Kung gusto mong yung sibuyas mo, talagang first class yung dating. So, ganito pag ano, pag paganda. Oh, gahalo ta ni uban. Bagong laya. Ito. So, nindot nga mga kwan, nindot nga. Mula ni pinaka first class nga klase noy, napa ni sa sibuyas. Napa ni? Napagdiyan ni? Natural na siya. Ano sa baka noy? Ana ba dapat? Katong pagdingin ko ng dako ah. Kana siya nga kana agi nam nagkabunog kay gilingan mo nay natural nga gilingon. Katong pag dako ah. Ko unod. Bahala gapundok da. Nagko ayon sila dagan kuno kay mo pino pinuha gra. Di man gid mo pino basta os ba kabono no pero di mo us ba kabono. Kung magpaw ka to presyo. Us ba mo kabono? Kay tungod sa ilang kadagan ang katong gibutang nimong abono kulang ra man to nilang kano. Di mo pino na pagkay sige man mo ah. Mao. Lama mo pino kuno. Pinuha gra. Pila na ko maga. Pino ay basta inig sabto na. Yan mga kabukid, oh. Kanang pulo. Us ba naman nag-abono ng pulo kay ang plano paabot sa presyo. Gabo na di mo pina. Mo 15. Kung mo 15 mo ning gidako na sa unod. Pakahinduta. Di ininduta dahil kay magkuha noon. Pero din mo us mag-abono kini. Di na ay. Mo gingi gyapon sa kapino nang magkapino kay wa na may gikaw nga abono. So, ito yun mga kabukid, oh. Dapat talaga ng ano mga Ito pa kana kanuna itong pag wala pa na ko nabigay ingat at bagayan eh. Di makita iyo tayo ning hapit ah. ay, kadawan mo, anong gingit ni, no? Yung kilom. Yung kilo. Hindi makita po. Agad pugugod sa kung kay magingi mag-init pagkas ng tugod. Kadlawon to pigingi. Kadlawon di mapas ko. Tapos. Nga na magkuan. Alas. So, ito, mga kabukid, hindi ka pwede magingi ng ano. Mainit. Dapat, ano na. Kani, mainitan, no? Lawas na ginsiding, balik, no? Kani, Mubalik man. Balik ah. Mubalik lang pero inikakot ni mo kay mabunog nun mayo. Wala na may hangin. Ang maka kanya ni hangin manggot. Kung action ni sa kabulat init, mo lang yung hangin ini sulod ba? Hangin na sulod na got. Mulapad mayo. Kaya mo niya. Nang lang ini katagon ini kadlan nga ug bangano ni mo ang ini kagabi. mo ko siya.
Pwede nagsuot sa imong binangan kay mga dahon horot ka. Tungli. So ito yun mga kabukid. Pang ano na ito. Ready for harvest na lang. Isang lagayan ng abono na lang oh. Ito. Saka insecticide. Hindi talaga pwede walang insecticide kasi Abono gani. Abono ang bumba ano mga upat. ayun. Ayun. Oh. So ito. No, kalahi ara ka nang makuha na ng kinamagulang laylay sa kaysa wala. Oh, nindot kayo man oh. Kayo. Bisa. Ada sa pungot ng layo. Ay dapat ani maglain na lang gyud kag panguha ni sa dili na kahapit pamunglay. Kay madugay mo pud ka, dapat manguha na lang ka sa Kuan. Ang nindot na mga laylay ka kanang bago makasaan mo magbong na duha ka adlaw labing dugay. Dayon, manglaylay ka ang katon lamang sa ilo nimong gagmay mukad sagbot mo apilo ni pugibot. Ito na. Ito yung mga tips mga kabukid. Paano ito talagang gaganda yung ano. Tingnan mo yan mga kabukid oh. Walo na ganito yung iban. Yan. Yan. Paano maging maganda yung ano mo, sibuyas mo. Ito bilang muna pa itong wala pa nagkagiling nga apit pag-abot ni ana nang bilin bro. Na muna nang bilin. Lubos makita nang nayuta. Okay, nagkuha na sa Punuan oh. nag-aabot na hapit sa Abot na punuan. punuan. Gabi sa. Ito yan mga kabukid oh. Yan oh. Tapos ng inalisan ng mga So, isang lagayan ng abono na lang ito. Tsaka minti na lang sa kuan, insecticide. Para hindi doon ng kuan. Hindi nalalaya yung tumoy. Yeah. Yan o. Yan mga kabukid o. Talagang maganda. Pag inilisin mo ng oh. Yan o. Yan. Maganda. Kabukid. Ito. Saan ka di anin dutak ka nino? Saan ka din tao? Di na wala pa ni mag daot na ng nata. Saan ka din tani yan? Gamay nang tukito lang nang dito ko nung nato tagas na pataplat. Pero na araw nga. Nata. Dia ganay paglata. Ibuti na kang akuan pangisulod 4 5. Kaya ka. Talay-talay lata. Purot. Giya ito na tao eh. Atake man mayo. Paasa to. Kanang karal ng lata mo ngayon sana. Nung adi wala man iti hadri noy. Gani. Kon na gyud. Sakit gini ah. Ni street matong ulan pag kayo. Dia gini ketong kanang mabahaan bisa rin. Bangkin ko kay init lata. Okay, makapundo man siguro sa ining basa may noy. Tugay kay rin Diyan. Na anay ko andan ba? Na ato mga bunhok na ani yung mabasa kayo. Moy sipat no. Oh, munang makadulot sila ba? Paspas ang kaon. Makadulot sila kay humok mo ni punuan, guro kaning yang magulang nga panit siguro mo malata ba? Yung ato siya puyo, sugod. Mo dugay. Nya, malata man to. Unang Ni Pilipin man tanawon basta kuha ka magulang. Magulang laya. hindi kaya to. Ito yung picnic ko. Yan mga bukid. So, balikan natin to pag mag-harvest na. So, yung tingnan natin kung ilan na ba?